Bere. Ganina ra ka na kung sundan dito ba? Eskwela pa ka? Eskwela pa lang. Sakay diri be. Ya, late naman karon. Late tayo, tuhag mata. Wala lagi sakyan dai. Dato pa manggar ko nasundan sa ubos so nya. Pahuway ko dito. Nagyan naman po kanako dari. Pasudlon makakaron nga alas 8 naman. Importante. Eskwela gyud ina nga. Ma'am, ayo, late kid ma'am. Wala kay service motor dai. Bakle-bakle ra ka ni dari. Yan. Mga Enrique sa Leonardo? Layo-layo ko man to. Importante, may eskwela gyud, bahala og late. Yo ma'am, late gid ma'am, ito taon. No, wala na ra ba? Don't know what to say now. I don't know where to start. Layo ba nung baklayan oy? Mga dire og katong dito. Ay elementary man ni no? Elementary man dito. Katong dito. Ay maabot ka rin mga alas 9 na po diyan. Dire ta. Don't know what to say now. I don't know where to start. I don't know how to Kita ang graduaran. Agad na. Ini lang lautay lang gud. Kauman po na. Sirado maganggit no ron kay pudto naman kayo. Walay gwardiya ning pandre na. Pero mapasulod ra ka. Salamat. Sige, salamat. Thank you.